Amo mahigugmaong amahan, magbubuhat sa kalibutan o sa tibok universo o sa tanang mga maanindot sa kinaiyahan nga nagpalambo sa imong mga buhing binuhat, mapaubsanon kaming nagahangyo kanimo sa pagpadala sa ulan nga gitinahanglan kayo sa mong nasod nining panahona aron sa pagpatubig sa among mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag sa tubig alang sa among lawas ng panginahanglan o garon pagpabuhi ug balik sa among naugang yuta. Sa imong Diyos ng pagmando ang hangin o ang dagat mosunod, ipandong ang imong kamot. Makagagahom nga Diyos aron musugod na ang naandang tiempo sa ting-ulan aron mapunan ang mangyatagong Diyos. Bukha ang among mga mata sa kaabundas o kaanindot sa imong mga binuhat o ipabati din kanamo ang tipos mong gugma alang nining kalibutanan o ang tanan ng mga nga naglibot niini. Timuha kami mag-alamon nimo mga piniyalan sa imong mga binuhat aron kami kanunay mogamit nini sa saktong paagi o mubantay nini batok sa tanang pag-abuso o pagpanamastamas. Nining panahon sa panginahanglan o Dios, himuha kami mga muambit pa, mas mualagad pa o mas muhigugma pa. Maong Ginoo, Amahan ni Jesucristo, imong ipahiguna ang nasod nga Pilipinas sa inahanong pagpangga ni Maria among inahan. Patalingugi ang mga pag-ampo sa mong nga gidalangan kanimo, ang among balaang inahan, aron mangaliya alang kanamo ug manalikod sa among nasod ug sa katawhan nga iya gimahal. Kini ang gipangayo pinagi sa Ginoong Jesucristo, naguyong hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahaturan. Amen. Birhen sa Guadalupe, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami.